May bunta guys. Karon asam tagap. Nara meron sa balay. Asam na. Mag-grocery ta and then wala lang. Just hang out. Apo. Apple. Apple gap. Hey gap. It's cold. Come on. Alright, you know where we're going, Gab? Alright, so ato taron sa mura o grocery nga dool sa mua. And then we'll pick up a few things. Alright, so sa mga kinala nimo buhaton dire kay mag seat belt. Sa Pilipinas wala makita ng seat belt. Ngayon naman tayo, seat belt, sure eh. Pero see, kinala ka mag seat belt kay dire good sa gawas ang mga kasagaran nga mga speed nga daganon kay 60 miles per hour, 75 miles per hour kana ko na nasa highway nya ila sa mga patakaran dire kinanglan mag seat belt juga basta mag-andar ang makina basta na mura og linya where diferensya ba kung on ba or off ba ang makina inana niya depende kung off or on off ang makina lain nga ticket mo ihatag basta mo na siya ya kung di pa mo kabaw o mo na sayad o unsa nang pilak unsa ginakakusga ang 60 miles per hour at nga equivalent sa akong gidagan doon so 80 kilometers per hour at least so naunahan na ninyo kung namo sa Sugbo namo sa syudad namo sa kuan highway sa Padong Barili Badjan Karkar yeah, suwayin yung dagan og 80 kilometers per hour yeah, dili lang na kanang kadali ra kanang dugay gyud kanang mga 5-15 minutes sa ka oras nga inana gikusga niyo ang gidagan kung madasmag ka kusog yung kayo yeah, yung mga kontra panglitan inana siyempre kadto gyud mo daog di ba so muna kinahanglan nga mag seat belt dire anata Target balang o ganang ganahan ni siyang duwa o kanang mga dal liwat samahan siguro horse cat horse awa tuplok ko na ko ning usa niya mo tiw ning uban. Hello friends, how are you today? Are you ready? You wanna try? 3, let's go! Wala na ito yung uban. Good job! Clap for that! Kanino na nila dire kay matistingan nimo ang mga duaan before pa nimo paliton. Here ba? You see? And put it in the bag. Okay, next car wash na sata. Car wash. Tara. Car wash, keep right. On the screen or using the button beside.
okay? Bubbles! Basa naman na itong auto, inanahan na nila pag-dry. Nya after car wash, libre ray lahang. Alrighty, we're home. Alright, nanatas balay. Hugaw kay Gab, manglimpyo sa tagab. Human kaon. Ipahumot sa tas balay. Humuta. Gabi, night na. Putol mo sleep kay. Sa'yo ni gawas ang mami. Hold it. Baby, wait. Okay, so si Awa abinakog akong asawa na sa pikas niya nga trabahoan. So, nakukuha man siya. So, yato may karon kay tuwa rin siya sa lain nga lugar. Kalimot ko nga dito din ako siya gihatod. So, mo drive na po ko 30 minutes ikan sa Astang! Mayuhag yun! Well. Sumusa na siya, no? Kung nakadiri sa Amerika niya, duha mo na trabaho, kinanglan duha sa ninyo ang auto. Kailisod man og usara. Night ang usa niya, usa morning. Kinanglan maghuwat pa ka susa kay moabot or ihatod na lang nimo ang usa. Yang usa na sad mo, sayo na sa dugmata kay para kuhaan ka niya. Moato sa chest trabaho the following day. So pwede siguro pero lisod ba niya? Sige siguro kag-late. So musa na diha niya. Kung party okay rag malate pero trabaho na lisod na kay. Kano strictor ba niya sahay? Di na ba pwede malate? Awa. Natug nas gabi. So kung curious mo kung saan yang gilingkuran mo na gitawag og car seat. Nya dili pwede nga ang bata musakay og auto nga walay car seat. So kinahanglan nagi car seat unya kanang yang car seat initaod nimo sa imong auto kinahanglan ipa-check na nimo og dito sa fire department na yung mga bumbero dito nga mo check sa car seat nasakto ba nimo ang kaon. Okay, naabot na ta. Dugya po ng baby. Namata na baby. Man, gaya to naabot 30 minutes, good. So here we are. Yay, mommy! Mommy! Aklak. What happened? Kalimot ko nga naday ka dire. Yan, baby. Tug. Very good. Housework. Bali na lang ta. Awas to biri. Iho. Ano, balit mo car? So, muna yung technique dire. Balito ni mo. Nya, okay.
Di mo sila ganahan, iuli ra. On the issue of witnesses went on. I think his individual witnesses who were available subject of this We're clear. So, human kaon, ligo, duwa gamay, then sleep. That's it. Wake up. Say bye. You want tubig? Okay. Sa sunod na set. Bye.